So kani diri sa ako mga Facebook friends no mamili lang siguro ko daghan man gyud kay ni diri ang uban pangutana kay balik-balik ra so para mataganog chat sang uban mamili lang ko no. So kani sugdan na nato no kaysa ha pagtaon sa nako ha. Pinakauna gikan kang Christine Gavia Dumali nganong nay taong gyud nga hadlok malabuan kana mga tao bitaw mga high pride kayo. So pasagdi na sila nga malabuan na sila diha no kay basta focus on your own mind on your business of the shit. What? So mo na no pasagdi lang na diha mga tao ngayon natin mga insecure na sila no bahala na sila diha. Unsa mga oy. Next ang puta nagikan kang Glazy Stoso siya nganong gwapa ko. Yeah, nganong gwapa ka. Kana nga pangutan na ikaw ay makatubagan na kay beauty is in the eye of the beholder and also the answer. So ikaw tubagan na pangutan na pero gwapa ka. Shit, gwapa ka. Alright? Skirt. Next, ang Kim Angela Balog Kaligang. Ano siya? Virgin pa ba pa? Virgin pa ko? Tana ako, virgin pa ko? Secret na sa pagkakaroon no? You have to figure out by yourself sa Arian Malikayo Bidasa daw. Why do men cheat? Because women also cheat. It's give and take. If you cheat, I cheat. If we cheat. So mag cheat. Sa tala no? Next, gigan kang Mac Vivian Amplayo. Ano siya? Gapamayot ka? No. Next, gigan kang Wendy Magdayo. Kung ang driver sa bus ay munaog, kinsa lugar magsirado sa door? Ang magsirado sa bus ay muagig bintana. Nakita na ko na. Alright, so natubag na ako ng pangutana sa inyo mga curiosity diyan. No? Gikan kang Carmen Rose Padilla. Nganong ubad laki ga pamilya og gwapa niya inigulagan sa gwapa mo ingon dayon tanan bae gwapo ang gipangita. I am bot. Unsa mga oy. Next, no gikan kang Jihan Sundo. Nganong baga pa man imong buhok? Open na mo tang barberan. Nakay balag og palot. So, gipataas ko na akong buhok lo kay para matistingan ako nung nasa advertise bitaw nga finger comb. Just finger comb it. Umikot ng finger comb. It's time to come on in. Nga na ito. Next, no? Ikan kang Rick Lariosa. Nganong maayo ram sa sugod ng tanan? Kay, gusto ko pamayo-mayo ka sa last part. No? Dapat pamayo ka sa sugod niya. Mapula na ka dito na ka sa last part. Dili maayo. Alright? Next, no? Ikan kang PDAC Acevedo. Ano siya? Nganong wa man ta na dayon? Wala ka na daw yung sawa na ped kay, you know, bago pa mo nagbulag sa imong uyab ato and wala pa ka move on kaayo. Okay, makabalo man ta dili man tanang tao maka-move on ka diretso after 1 day or 1 week lang, no? Unsa mga oy. Napaka feelings na no. Pero karon na lang kay uyab so good luck sa imong uyab karon. Alright, let's go. Kung mag-vlog ka, pag-vlog na ay na pagdugay-dugay kay time is ending of the sun. Skirt. Gikan kang Charlene Bornada. Kung ang time is gold, ano naman ang silver? What? Na ako'y pakita. 2,000 years later. Kita ka ni? Time is gold. So, ang silver ana, ikining mga number. Unsa mga oy. So, ako gigipa-prove sa imo halaw nga, time is gold. The silver is the number. So, karon ko pala na ka, no? Money, the silver is the number. So, karon no, kani gikan kang Christine Biones, ganun wala mo i-label kay dili man kami. Skirt! Anong may nakag-label kung wala ka mo? Gikan kang Almera May R. Abilio. Anong dili ko enough? Kay kulang man ka, mong dili ka enough. Alright, next. Gikan kang John Gels makilang bakwahon. Unsaon pagtangtang sa di maibot, bro? Ito ni mong di matangtang, tangtangon ni mong di maibot. Easy, bro. Alright, shout out to John Gels no siya naghimo ani nga picture kani mga cartoonizing ano no. So mo to no next na question gikan kang Aran sexy bro. Nganong bilar ka idol? Ana kay late night talks ta pa mo lisensya. Dakpan ka na. Bilar ko kay ga-edit ko permi sa ako ang mga video no para malingaw mo no bahalag mura ko buang dire no. So mo na no. Alright, let's go. Next no gikan kang Chelsea. Anong gwapa ko? Kay idol man di ka. Mo to no. Shout out to you Chelsea. Next gikan kang Wendy Magdayo. Ano siya? Tubig lagi sulod sa fire truck. Kaya para matrick na sila. Ang mga water no nga dili tubig ang water. Next, gikan kang Miko Sinyola Suico. Loy, anong kaon man jud ang hilaw ang tao? Ambot lang. Next, gikan kang Charlotte. Nganong gusto jud ka mahimong vlogger? Gusto lang ko mahimong vlogger kay para ma-share na ko ang akong mga positive vibes sa mga katanaw sa kuha no. And kanang of course kanang money gapalipay sa kuha and I found my purpose in this platform. Charat. So, mo gusto ko mag-vlogger kay para gusto na ko i-document ang everything that happens to my life. Wala ba ka subscribe pag-subscribe na kay para ko buwang dire. So, thank you. Next gikan kang Angel Erica Tusoy Tabige. Ano ang cultural explanation ng pakembot ng reyna habang pumapasok ito sa bulaklak? Kapag hindi ka kumekembot, no? Hindi ka tatanggapin ng bulaklak kasi requirements yun. Hindi mo alam yun? Gikan kang Queenie Borromeo. Anong makagusto jud ka sa tao nga way gusto nimo? Nga na gina siya no. Tanan gusto na to dili matuwa, tanan matuwa dili na to gusto. What the fuck? Next gikan kang Angel Erica Tusoy Tabigil gyapon. Ano ang meron kay Brand X at galit na galit ang ibang brand sa kanya? Defend your answer. Ikaw kuno no. Anay bag-o nga brand. Nya magsinamok pag ilang X. Inside di ba sa kuha na? Sa inyong relasyon gani? Ha? Kung magsinamok kang X, magselos mo kay ka?
That is my answer. Ikan kang Kylie Valdez Tural Badinoso. Anong binuwangan mo sa taong atong gitarong? Amot lang, pumunta na siya. Marian Anyana, nganong dili ako? Kay dili man pud siya, so dili pud ikaw, so ako guro. Hindi Amor, nganong dili ka crush mo ang crush? Siyempre, mata gwapo, so di kita i-crush ba kani? Watay motor, watay car, di ta gwapo, di ta famous, no? So, no possibility. Gikan kang Alexa Bebs Galaroza Ernesto. Ano siya? Nganong naaman jud tao galisod-lisod sama sa gasanina og dahon. Amo nang tay tarong. But lang, we don't mind them no. Bahala na sila, katla na sila diha basta kay nalipay sila silang gibuhat no. Next, gikan kang John Melanie. Nganong lisod mag-move on? Unsa man ka oy? Wala diha, in love man. Pag-move on na lagi. Next, gikan kang Shikaina Grace Siliada. Nganong parat ang dagat? Kay kato sa una man gud no, katong singot ko sa trabaho, no. Di ako maligo pero sa dagat, tabang katong dagat so kadaghan sa kadaghan ako singot mga 15,000 years kasi kaligo diha. So di parat siya kadugayan. Arel May Grace Panaligan. Nganong uban maayo ra kaya mang ghosting? Ambot lang, ikaw may gapang ghost. Next, gikan kang Kath Georgina. Nganong siya ra Japon? Kay dili man ka to, so siya gyud. Sa man siya eh. Next, gikan kang Juneza Bertoldo. Nganong putot ko? Kay di man kataas. Shout out Clint Alferez. Kadaghan nilang sungog nganong sa cute gyud ko ma-offend. Nganong sa cute ka ma-offend? Kay di man tinuod, so ma-offend gyud ka. Next, gikan kang Juan Marcos. Nung naisabaw ang balot, ikaw kuno, i-quarantine ka nga walay CR diya sa eggshell. Kaya mo ka mangihig. So, diya, rin Cassandra K. Galicia. Why do we wait until night to call it a day? It's because of the gravity of the earth is beginning to the earth of the sun. So, we call it a day when it's night after the night time. Joyce Marie Abon Magsakay. Anong wakayuyab? Ako wayuyab. Ako wayuyab. Secret! Ako wayuyab. Walo. Next kay Wendelin Malunes. Ano si Wendelin Malunes? Anong ang English sa mayra sa sugod or una kay boys? Boys ba din? Girls mo siguro. Next, gikan kang Monica Pimentel. If you could only keep 5 possessions, what would they be? 5 times everything I have. What? Huh? Basta something like that, no? Gikan kang Golden Daffodil na paran oro. Nganong crush imong tawag sa ako sa una sa dili ko nimo crush? Hoy, sa crush ang akong tawag. Crush gina na ako. Snob lagi kay ka mong. So okay ra no. Next gikan kang panglasta ni siya gikan kang De La Sara na Maylin. Kanong gwapo man ka. Ang binuang, grabe ka binuang no. So dili ko gwapo guys. So tanang kita ninyo sa Facebook, kanang picture na ako diha. Dili ko gwapo no. Tanaw ko ninyo sa personal, pangit ko. So kung nay maibog sa ko, it is a great thing kay she loves me for who I am, for what I am, no, not based on my physical appearance kay dili mata gwapo no. So mora na. Thank you. So kay humana man ta sa itong mga pangutanan no. Sulod na nato ning mahiwagang eyeglass. So thank you diha sa pag-abot dira kung naabot ka diri nga part sa video no. Thank you kay nitan-aw ka sa akong mga vlogs no, og ayaw mo kalimot og subscribe kay magdaghan pa tag i-share ng mga good vibes ug comment mo sa ubos og #Yuki kung gusto mo pa shoutout, and follow my Facebook page og add me on my Facebook account no. Og kanang please support me for what I am doing every day, every night. So thank you sa pagtanaw no, and God bless, and I miss you. Thank you.